kuan ba pa rin. Ang ako ba nga, mamauli na lang gutagod? Aron dili ba magludas Marlon nga doon natin gibuhat sa mga tao? Ingon para bang lilay nga, kanunay kang isgutan ni Marlon. Imungan mo'y pirming gilitok ni Marlon. Ngano ka na? Isgutan gud ko niya man. No, kay sikat biya kay ko para niya. Unya, ubi ako giilan niyang parintiyang. Iyabang pag-ilan ako, kupitin siya. Mangingilog. Unang masisgot gina siya nako. Unya, usa pa, manusad. Uy, magsige pa magkagpaapiktoan ng Marlon. Ay, Kay ba naman tas batasan anak niya? mao lagi. Pero, ang ako ba pa rin, maglikilan tas kagubot. Good? Mauli na lang ta. Nga nagod taong mulihay taman nungo, man ta magdas kagubot. Kaunoy mo pa yung hasulon ang imuhang utok, ana, uy. Angay sila mo'y mahasol, kay sila gagubot-gubot din, he. Inirabang kanding. Ikaw na sa'y basulon. Ako? Anong ako man? Imo makunonggi patuo ang mga tao nga wa na din kanding. Imo makunonggi pahunong sa pagpangita ang mga tao. Mao ba? Taon sa dila, eh. Ako pa rin. Balaka gigay ko. Kay sa nitabo lang ron, oh. Wa na gyud pakita ang kanding. Niya. Sakyan niya na silang pagpatuos mga tao. Nga, ikaw mo'y nakaingon. Nagpatuo ka nila nga, wa na gyud kanding, ay inyo pangitaa, imo kuno ibandahan ng mga tao niya. Sana ikay pasanginlan. Mo na akong gikabalakan. Kawagi basihan na istoryahan man, no, eh. Wagi klaro. Baka krikitanan. Ugid. Wadyo ko magsabuag ng balita, ah. Nagsabwag kag suwa. Inirbang tumo-tumo. Muduto ba na isahay sa mga taong inosente? Na ako'y nahuno-hunoan man, no. Hmm? Para paglikay sa imong kabalaka ba? At doon sa kapuyo ila ni Tia Busya, sa igsuni mo ba? Mausabihan ay akong nauna-unaan pa rin. Pero, di tingnan ni maayo nga, magkalagyo ta. Kinanglan gyud nga, naakos doon ni mo, aron mamonitor ti ka, mo ba ito kung sa pagsuon, sa imong inahan nga namatay, napabantayan ka na ko gyud. Mano, eh. Anong good kabalakan ako? Kay bisag asa ko ni mo ibutang din, he. Daghan kay kong kasakan. Nibaw lagi ko anak, kaya ako na nakita sa mga tao din nga, pinangga ka, taas ka silang respeto ni mo. Day, ang maayo pa rin, no? Kining, adto ba lang hinungkas lungsod, pabuta dito, kung ano sa amadak pinagkanding. Total, makabalita ang mga anak, nga, nadakpa na ba o wa ba? Di Ato sa lungsod ano, paabot. Di lagi ko. Di ko biya din. Ari ragyod ko. Noon pa man tani mong bata. Uy, sakto naman taong kus pangidaron. Di gyud ko mahimong mo talikod dayon din himano. Ari ragyod ko. Ihas ka? Anak, good. Ay, palihan na mamauling ka muna ko. Butangin ko ipikasin, be. Ha? Butangin ko. Ano man? Ikaw ba, sa sunod, upalit gani kag ipikasin o gumiga, 20-20 ka buok. Ikaw ba, biya ka kining ipikasin o gumiga, sila bol kayo na. Ah, Mahudan tag-stock. Mamalit ta sunod, 30 ka buok. Ano? Hilot ako. Iluton ka? Oh, epektibo na ba kayo ni? O, sige tawag efficacy. O, omega. Palit ko anak, iniga lakaw na to ato sa lungsod. Daghana ha. Kung daghanon lagi. Okay na, okay na. Kanya. Ako sad. Ako sa butangan akong kamot. Ano naman yung kamot? Andam sa pagdawat. Aron di ka pa maulan. Oo. Bugat-bugat ra ba na? Ruha ha. 8,000. Kuwang ha. 1, 2. 9,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000. 10,000 niya para mo. 10,000 na? Pila man na imong gusto. Dik pwede 100,000? Tilawan sa natutong swerte ba? Pagkagahi, gini mo bagol-bagol, oy. Paupaw ko no.
Aron maprehas ka na ako, humo ko bagol-bagol, dali ra makasabot ba? Kadako anang 100,000 mo? Ang sabi ako eh. Dili pwede nga. Ato sa tilawan na itong swerte, uy. Ang tilawi na, ana, ang tilawi. Swerte man na. Pero ayaw lang ng 100,000, kaya dako ra kay na. Ay palabi. Noon sa mga, kanang 10,000, dako na biya kay na, iman ina. Ha? Sukad nga sukad, wa, para ba kita makagunit ana? Nyara, 10,000 sad na. Oh, 10,000 na ni. Ako naman ang gihap ganiya. Nalagi sobra. Ha? Napalagi na sobra. Oo, na sobra ha. Oh, sobra bitaw. Kaya ningon tigugwa. Ato ning hipuson. Kining 10,000 kada usa nato mao ni atong dadun dito sa lungsod. Mao ni atong ipamalit sa atong gustong palitonon. Pero di nato doon ha. Kaya tingali unyag musiga ng mata sa mga tao. Wan na, lisod na. Madudahan unya ta. Ano ka? Gayap. Ha, sakto na ni. Ako palitan si Flor og sayal og radyo. Ano ka na? Igo na kayo na. Sobra pa kayo na. Nga, ako na ba ang tatong pagkapinan og relo og sapatos ba? Ayaw na, ay, noon sabi ka. Gumpa kong ginagmay. Di pa gani mo trato. Kana, 10,000 sad na. Oh, parehas man ta. Sure ka? Sama ka. Ay, parehas na. Baga lagi ni. Ha? Baga. Sige, ayun lang. Di lang ka. Baga. Naam mo baga. Anya ikaw, imo sa palitan si Helen. Ano palitan ako, uyab, Demi? Bisan pa dili nimo uyab, imo sa siya palitan kay ba mo ko nagagusto sa kan Helen. Ay, kung parehasan ni mo mon, oy. Noon sabi ka. Ikaw, ingnana ka kay tungod. Usog man ka mo datong. Datong din na di ay. Kaya unsam gitawagan na di ay. Imo siya nga taga-tagagan. Aron, ibigin. Saba di ay. Ayaw na. Kanang imuhagod. Mura mag... Hatag kay hatag lang. Sa mga dili mo yung nana. Di pagod mo uyab. Dili pwede hatagan sa di uyab. Lain kayo na paminawo. No? Di pagod mo uyab. Unya, magatag-hatag ka. Mura ka nag-DOM. Asa di UM? Dirty old man. Ha? Hala na. Ako lang ba nga sugton na yung floor, maako din siya. Nga hatagan kini mo kwarta. Noon sabi ka mo. Tambagalan ti ka ha. Uno na biha. Di pa mo uyab. Tingali unyag ang kwarta nimo mo higugmao ni Flor, dili ikaw. Noon sa man ka. Ha, saban Uy, na. gutudo man ang imuha. Saban lang anay. Adto na ta kahuwat na to si floor dito na ako ron. Pasidaan ko nimo. Iman niya, dili ta magpaharas-haras dayon. Magmatngon ta. Way makabantay nga daghan tag kwarta. Ah, paita di ta kakauna ni kananan nga di alternar. Taon sabi ka oy. Kaya galit ta magpaila. Pwede man ta, hagda sila pungko. Okay na na. Muna na tugmunggo sa utan. Luya sa kong my loves. Uy, kanari kanon. Taon sabi ka mo, sa pagkakaroon na bitaw na. Kakanunon na ba ko kinasalbon? O di mga unta din sa tuwa, mamalit ha. Ayaw lang una sila. Sige. Mga tuna to na. Ihatag ko na ko flowers for you, Floor. 30 na lang ang umiga. Ha? Ipikasin. 30 ka ipikasin ug umiga. Sige. Nananay sobra ha. Ako yung magunit, ani. Ang amang ikaw may palit. 30, pwede na balik 20. Pagtarong. Ay pagtinikasan. Lagi. 30 ka omega o ipikasin. Oh, kana. Ano man may butang? Bulsa. Ate, diri lang ako kasi. Ay so. Sigurista. Gamay kay kag bulsa, diri dako na daghan na. Ay panikas ha. Okay. Ata na. Andoy. Pagtanid niya, uy! Maaptan kitang tatay ani da, di kita may nayon ani da. Nangayo ko mga kukultang nanay kay para pliti-pliti yung tanato ba? Ay di na namin still. Naidagang kwarta si Mon. Kita ka? Naagi ni kwarta, palitan ko kaniya gradsyo. Ay
Ay, bitaw no. Basta ha, ikaingon ni Simon ha, nga palitan jud ko nig antipara ka ng color verde. Ganahan ko ng color verde. Lagi. Basta lagi ha, tabang igid ko. Dali. Sige. Oh, pahuway lagi ka. Ewan ka, unahan mo mga tao dito. Yawan ako nimo. Magsugod kag sabas-sabas dito sa kakahuyan. Buhay sa tagod kadot kun. Murag kutas man. Kay mahapit ta dito sa ilang matoy. Ato po tanon og nakapalit na ba sila og ribintador? Nagisugo ni Sir Marlon. Nanatingali, uy. Ana, ato pa. Gracias. Si Plurok Salo, yaman. Ah, pa sa lungsod eh. Musa? Imo gitugtan? Nga naman di good. Nimo gid oy, pagkawagi hinungdan mo pagkainahan oy. Wanta ka mo tugot nga pakuyugan na si Flor ni Simon. Kay nag-ungad-ungad na sa tong anak ng tawhana. Sabi ungad-ungad, uy. Unsa man tan-aw naman na Simon? Ha? Di ba baboy irong buang? Di mag-ungad-ungad sa buhaton sa baboy, di mag-ungad-ungad. Sabada din siya, uy. Muram sa kakinsa. Bago tao. Mabili pa juga kinsa tapad ni Flor. Wa man ko mamili. Ang ako ba, atong dipisahan tong anak, natural man ganun sa ginikanan, nga maglantaw sa kaugmaon sa atong anak. Unsa man taong kadayo, oy. Ug si Marlon, musugot ka. Oo, sa Manila ana, og si Marlon. Natural lang no. Okay, dato man. Oh, anak ko na sa atong gawang ko. Bisigon si Bio. Kay palikero. Oo. Sa? Oh. Ay, Kurat, sulti na, ha? sige ilong. Sumtaong ko nga. Imura ng kuan ha? Imura ng ekspresyon nga palakiro. Nakay kamaturan, nakay kuan? Argabyado ka. Ha? Hoy, Dinsyo. Sa? Si Flor nananghid na nako daan. Muadto siya og lungsod. Unya kay timing man. Nga matulas bunik si Simon, gipakuyog lang nako si Flor kay naa si paliton dito sa lungsod. Unya ayaw sige gahot diha kay to si Andoy. Andoy, sus, pailad anang duha. Kung kuan ay, hindi hibaw na sila. Si Yaman. Flor nga mulakaw, mga to sa kulungsod. Manang Pag sigaw tayo na namuha na na yung mata ay. Tanan-tanan, mato na ta dito ilahang kwan. Asa tam ngadto tana.